Nagpahinumdom ang opisina sa Department of the Interior in Local Government 11 sa mga butante. Ilabi pa nga nagsingabot na ang bugnong lugaynon o piniliay. Sumala ni Alex Roldan, ang Regional Director sa DILG 11, nga dili kinahanglang magbugno bisan humana ang eleksyon tungod ang piniliay maoy makapalig-on sa demokrasya o mao kini ang sistema sa gobyerno. Aminado ang opisyal nga usahay mausab ang makabuwag sa katawhan ang piniliay. Rason nga kinahanglan sumala pang hinumduman nga lumalabay lamang kini hinungdan nga dili angay maguba ang relasyon tungod lamang niini kung kinsa sumala pang mudaog respetuhon ang tingog sa katawhan o kung kinsa ang mapildi dawaton sa maayong kabubuton aron nga walay samok. Kahinumduman nga dito sa probinsya sa Davao de Oro dunay pipila ka mga supporters ang nagdumog tungod lamang sa ilahang ginasuportahang kandidato. Kala sa paggatod sa balita, ako si Super Ricky Bangat, alang sa Next GM Super Radio 1125. Kini ang balita.